Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Lipayon ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Laki pag mo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sulilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagdalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Junel, ginaingon, dili man ta ikaw ang akong nagustuhan, pero ikaw mahinuon ang akong napakaslan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, nga dili ko mahimong mahikalimtan. Okay na ning naplit akong duha ka sumis o duha ka polo shirt. Ito sa food court eh. Kaon ko gutuman eh. Uy, hala. Ang panyo sa babay. Ay, natagak. Miss! Ang imong panyo, natagak. Ay, hala. Kala salamat kay Mr. ha. Uy, hala. Kakuha pa niya. Ang ako siyang tuulong, be. Akong ila-ilahon. Salamat sa imong pagsanong sa akong pagdapit nimo ha. Nga mga unta din sa food court ha, dila. Padung sa gilid ako din kay mukhaon sad ko. Day. Mobayad na mi sa among gikaon. Pila ang bayaran na mo? Uy, ako rin mobayad ko. Ako ra. Ako ang lalaki. Busa ako'y mobayad. Hala, salamat ha. Dalagay salamat, Junel. Mauba dong. Uy, babay ka nga na ila-ila dito sa mall nga imong lisudan. Oo pa. Ugapahan niya po eh. Ako siyang gidaog kaon dito sa food court. Guwapa o klaro kay nga buutan siya pa. Mauba? Imong ta dayon itong pangulitawhan, panguyaban. Ano ka, makabaw sa imong uyab nga nagbudhi ni mo? Padung ako manguyab niya pa. Mauba? May number naman ko niya. Unya, friend na po mi sa Facebook. O ako niya siyang chatan. Imong chatan? Chatan ako. May friend naman sa Facebook. Dungog na ko imong pikatan. Dili eh. Noong sabay. Bungo naman ka pa eh. Mao lagi libralo eda. Kana Iguan naman karon. Dili kay magsigi ka una atong imong uyab nga tuan na sa laing bukton. Ay, di na akong magunahon na panjanit po eh. Na. Kana kay nangita siya og laing laki. Pahala siya. Dili na ko niya. Bantay bitaw imo na sa nang istorya ha. Tumod na sa dila. Diloy. Tinuod ang babae nga imong naila-ila to small. Uyab na. Aro higpit nga, malimtan mo na itong babae nga pasakit sa imong dughan. Mao ba, Day? May lalaki ka na nga nagustuhan? O Ate Gina, o nakasiguro ko nga nakagusto gid kay ko niya. Kay
Siya man ang niya karon sa kong una. Kanya, nindot na da. Papamisitahan na dayon din, he. Muna'y gusto na ako nga magpaton ka ng hinigugma. Sugot manggani ko nga ikaw ang una nga maminyo kay nako. Hala, kay ngano di IT? Ang imo ding uyab nga si Kuya Ron, wala may plano nga magminyo. Gibuwagan na nako eh. Ha? Nasad? Nagigbuwag nasad ka sa imong uyab? Sige na wala kang pamuwag ug uyab ati uy. Da, uy ayo si Ronron, uy. Kamay pag iya ha. Dili pag yun magkamaumuda sama. May pagbuwagan. Ati uy, dili mo na mong butang nga gud ang angay ni mong nahunaon. Ang importante na higugma ang lalaki. Hindi ko, uy. Mag-unsa man ang ilang gugma. Unya, inig-ana nila nako. Murara kong nagkaugwa. Ay. Busa ikaw, day. Kung nakauyab ka na, sigurado agyod nga may gidakon ang iyang pagkalalaki. Kung gamay gani, buwag gi. Kay, mauro man gihapon na. Mamana kag laki nga gamay kuan, mga bit ra gihapon ka, uy. Mao ba, Junel? Gitawag ni mo imong amiga nga ginganlan og adila, ha? Og nagsabot mo magkita mo karon sa downtown? Ubay Dani. Di pa man siya musugot nga madto ko sa ila. Gusto inikita na mo rong hapon, inig-ops na mo sa opisina. O, panguyaban din siya. Maraw na limot yung kasi mo uyab nga nagpasakit ni mo da, ha? Kay may lain ka namang ipakuyaban ron. Tinuod bay. Hingpit mo na nga gikalimtan si Danit. Og si Adila. Siya ang akong panguyaban. Kung iya gani kong sugton ron, pamayan ko din siya. Oh, Pakaslan ko siya sa labing madali. ayun eh. Mo na bay. Mag-ampog yun ko nga sugton ko karon ni Adila. Mag-ampog yun ko. Bay, abili mo tabang kong ampo, bay. O kung mauyab na mo bayhana, manghinaot kung nga buutan, putaon na ba. Nga dili ka niya pasakitan, sama sa gibuhat sa una mong uyab. Oh, mao ba? Magkita mo ron sa imong admirer sa downtown? O ate, magkita mo rin og usab. O iyari kong panguyaban ron, isa na ko siya sugtuin. Mapamasitahon sa nako siya dinis ato, una na ko siya sugtuin. Oh, okay ra masig na. Sige, kung magkita og magkasabot ka mo, okay ra, uy. Sugta na lang kung manguyab. Pero datag yapon siya tinis ato, aron makakita ko niya. Ay, di lang sa, di sa nako siya sugtuin. May akong gusto nga, anhin ako siya sa atong bahay sugtuin, ate. Nahalagod, kay bahala. Basta okay na ko nga ikaw ang una nga maminyo kay nako. Kay ako, wapagid ko magkakita lalaki nga akong pakaslan. Salamat nga nito nga kagid sa tong sabot, day Adela. Ako sad, nalipay pud ko nga, nito nga ka sa tong sabot. Tana na, manutag mall. Atos sa food court, samtang mag-snack ta. May isulti ko nimo. Oo, sige, o ba? Sige, ta na. Junel, Muna, day Adela. Ihigugma ko nimo. Busa sugta ko, day. Sige na. ang akong gusto nga, adto ta katubagon sa imong pagpanguyab nako sa among bahay. Pamisita na ko karong Domingo sa gabi eh. Okay na, day. Sige. Karong Domingos gabi, mamisita ko nimo.
lagi sugat nilang mamagpapa sa airport. Kay may bisita ko nga paabuton ron. Ati sad, uy, ako sad, damo ko di paabot nga mamisita na ako si Junel. Ako rin mo istorya ng tawhana, kumaanhi siya. Sige na, lakaw na, sugatan na sila sa mamagpapa. Kay karon sila mo abot ikan sa Manila. Niya ako inikit yung giingon ni Adela nga niya sila magpuyo. Ilado mo kuno sila din eh. Mangutahan ako kung asa ang bahay nila ni Adela. Anak ko mo parking sa unahan. Makalagkot. Ay, dili mo na yung anyang bago na kong uyab nga si Rico. Kuy. Tukar na bangganan ako sa sex na. Saan naman lang iniron? Ayo! May gabi Day Adela! Ang Yan admirer na ni Day, si Adela. Junel ni Day. Niya na siya. Kadiyot lang, mister. Manaog na ko. Paabot ako sa silong kadiyot. Wa man naging ni si Adela. Ingon ka nga. Niya siya sa suding kwarto. Nagpaabot na ako. Ang tinuod. Wa din niron si Adela nga ako manghod. Hala. Nagkubo ka sa imong sinina og sayal? Nagpanti na lang ka? O wa kay bra? Tuga na imong bobs eh. Bugbugdo ka yung imong ubos. Di lang ta magsaba sa kong manghod. Ha? Lipaya ko, Pi. Oh, galing. Nagpangita ko og sex ang gabi una. Imo kong gigagan. Dali. Muta ni mo eh. Magigta sa katay tayo. Sige pa. Lamig adidiho na imong bobs. Imo kapating. Yapit sa ubos. Ang imong sa ubos akong hagkan di. Sige. Kinaog. Ang kalamian. Janelle. Da. Pipikot ako. Papaus ako. Shit ka dako, ani. Anindot kong ganitan o yan yung dako. Dahil pagid ka anong kanya mayroong ganahang kanon. Okay. Lamig ani mo dag sunsuk. Dapat. Ang sama no eh. Lamig na kayo. Ato na nang isuod ni. Kuloyin mo. Plaster dito. Sige na lang eh. Gunahan pa ako ma. Ay. Sige. Plaster na ko. Amo niya kung gusto sa laki. Uod. Taas. Janelle. Kita na lang yabi. Kita magpakas. Janelle. Pas. May nahitabo yun namo sa maguwang ni Adela. Pag abot ni Adela, luya na kayo ko. Kay upat ka round yun ang among nakuha sa iyang maguwang. Mao nga, isultihan ko na lang siya sa nitabo. Igo na lang sa paghilak si Adela. Kay kami na mahinuon ang nagauyab sa iyang maguwang. Ang maguwang na hinuon ang akong nauyab. Bago mga kasama, ang kaagi ni Junel, din hining tulumanon. What's the style? Ang magwang noon ang nauyab style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.